It's your special day. And we're here to say we all know. Hi, Nay! Kumusta man diha? Kami naminaot nga mataguli na mo diha sa Bohol na aka malipayon, nagpaabot ka mo uban sa mga luha sa kalipay o giwish gid na mo na nga magkatapok sa perminting nga muli mi diha sa Bohol. Salamat kayo sa imong pagpadayon ka namo og ingon man nga nanginahon ko nga tagaan pagay kag maayong paglawas uban sa pagbalin-balin nimo da sa imong kabaw o magkita pa ta diha sa Bohol nga mga reunion. Oh, 1, 2, 3, go! Happy birthday, Nanay Lina! From Julius Polinia and family! Yay! Hi, Nay! Mayong gabi diha sa Boholiwood. Unta, malipayon ka sa imuang adlaw nga tawhan karong adlaw uban sa imong family, mga apo, mga igsuon, o mga higala ganiduyog sa imuhang adlaw nga tawhan. Unta, malipayon ka puno sa paghigugma, kalipay o panaghibusa o hinaut unta nga daghan pang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi, i-guide ka ni God o protection always sa tanan nimong ginabuhat. So, mao lang na, Nay, again, happy 80th birthday, Nanay. We love you. As we celebrate another. Hello, Nay. Happy 80th birthday nimo, no? Naot nga sa imong adlaw na tawhan. Malipayon ka kaadyo na bisan pa sa imong pagka edad na jud ka na kinadakan jud ng bonus nimo nga 80 na imong edad. Unang-una magpasalamat tunto sa Ginoo nay nga kaabot ka ng 80 ka tuig. Atong among mga panghinaot kanimo sa kanuna ilagsik ka permi sa imong panglawas o labaw sa tanan. Malipayon ka karong adlaw kaya ba imong birthday o trabaho hot day, so kaya ba kung malipayon ka sa imong adlaw na tawhan. Sa akong ikamensahe nimo nga salamat kayo sa imong pagka mapinanggaon nga inahan, mapinanggaon sa imong mga apo, paglabaw sa tanan, ang imong pagka matinabangon diri ka namo, dili ka magpasagad. Wala na ko lagi ka istorya nga happy 80th birthday. Naot nga malipayon ka sa imong adlaw na tawhan nga kana atong iampo sa Ginoo nga sa dugang kang mga katuigan, palayo unta ka sa mga sakit-sakit, sa mga balatian, sa kanunay himsog ka sa imong panglawas o labaw sa tanan atong ampo sa Ginoo nga himsog ka, malipayon pud ka bisag kasagaran ikaw ra permi sa ato ang balay magpuyo kay sa unaga imong mga anak luhar magupay mong gama na ikaw ra isa na gidaghan pa nimo. Daghan tagang kauban bitaw. Salamat kayo na sa imong sa imong pagkama pinanggaon diri ka nang bisan pag unsay wala ka na waya mo mi mga financial
bisan sa imong mga pangidaron na makasuporta gihapon ka sa mo bisan na sa mga financial kay what's po laing daganan ana nimo kay kahibaw ko na kay kwarta. So salamat sa imong pagka manggihatag dili ka na sa imong panggas kanamo sa imong mga apo. Kailan po taoy tao happy birthday hinaot na malipayon ka karong adlaw. So salamat sa imong pagpangga kanang happy birthday. Dreams come true. Happy birthday, Nanay! Happy birthday sa among pinanggang nanay sa tibuok kalibutan. We love you so much, Nay. Happy birthday, Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola! Love you! Happy birthday, Maria Angelina! Day Manggalan! Birthday, dear, may all your wishes come true. Happy Happy Dear, may all your wishes come Happy birthday, Lola Nina! We love you! Happy birthday, Inday! God bless kayo sa mong edad. Dila ko na ko. Nya, ayaw na sing panigoy kabaw kay tiguang naga. O hinaot nga na ka sa maing pangrawas. Salamat. Bye-bye. Ikaw pa. Happy birthday, Day! Salamat sa... Marami naman. Ano ba? Tesa. Salamat sa pag... Taga na mo kanunay sa pag-anak diya. Naot nga tagad pag kataas nga dagan pang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi. Thank you. Salamat. Bye. Taga-Bohol. Happy birthday, Day! Manghinaut ko nga tagaan pa kagtaas nga kinabuhi. Unya kay nasingi ka na pa ni. Day, happy birthday! Naot unta day nga tagaan kagdaghan pang kinabuhi. O magkatigong pata kanunay day. O naot unta nga kanunay mong baskog imong panglawas. O happy birthday day! I love you. Welcome. How is it? Sige na. Okay. Let the music rise, let the good times flow. This party's just begun, the night's gonna go. Dance floors calling, sing it out loud. Happy birthday, make the whole world proud. Happy birthday.